Maayong adlaw nga Sabado, mga higala. Ani anapod ko aron nihatod kaninyo ang mga maayong balita dinhi sa Central Visayas. Atong tan-awon ang maayong balita sa Cebu. Makapahimos na unya ang mga senior citizen sa mga nagkalain-laing serbisyo gikan sa usa ka community center kini human ang lokal nga kagamhanan sa Sugbo uban sa National Commission of Senior Citizens ni pahigayon sa makasaysayanong paglusad sa labing unang Senior Citizen Community Care Center sa nasod didto sa lungsod sa Mualbual. Nahimutang sa Barangay Poblacion West, ang community hub gikatakdang maghatag og mga serbisyo sama sa social support ug assistance, recreational ug socialization activities sama sa Zumba ug movie marathon sessions, disaster risk management training, medical check-ups ug uban pang healthcare services. Sila si National Commission of Senior Citizens Chairperson ug CEO Attorney Franklin Quijano, Commissioner Dr. Mary Jane Loriche, Cebu Governor Gwendolyn Garcia ug Mualbual Mayor Inocentes Cabaron mao'y nangulo sa inaugurasyon ug ribbon cutting ceremony sa nasangpit nga Community Care Center niadtong Mayo 24. Nga gitambungan usab sa mga partner agencies, mga local government officials ug uban pang stakeholders gikan sa public ug private sector. Ang komisyon malaumon nga ang paglusad sa labing unang Senior Citizen Community Care Center sa nasod makapadasig sa ubang local government units sa pagtukod og ilang kaugalingong community care centers alang sa ilang mga senior citizens nga mga mulupyo. Samtang, matud ni Mualbual Mayor Inocentes Cabaron, ang pagtukod sa maong pasilidad nagpamatuod sa solidong commitment sa local government sa pagtunol og tabang og pag-atiman ngadto sa mga senior citizens. Ang maong community care center naglakip sa pipila ka mga pasilidad, sama sa satellite offices for Senior Citizen Affairs ug Federation of Senior Citizens Association of the Philippines, training ug wellness center ug medical clinic nga andam muhatag ug mutabang sa mga paninginahanglan sa mga senior citizens. Ang SC3C abli matag Lunes hangtod Biyernes gikan sa alas 8 sa buntag hangtod sa alas 3 sa hapon. Og aniya usab ang maayong balita sa Bohol. Sa yun itong 1930s, diha nga nauna-unaan ni kanhi House Representative Member Carlos P. Garcia nga may panginahanglan sa kapuy-an sa mga opisyal sa Bohol nga walay balay sa tagbilaran. Lisod alang sa mga politiko sama kaniya nga mukanaog sa tagbilaran ug human sa trabaho sa kalungsuran magulian. Mao nga samtang nahimong congressman si Garcia niadtong 1926, nahuna-hunaan nini nga magpatukod og kapuy-an dinis tagbilaran. Ang puloy-anan na pabarog og nahimong sakanan sa mga dili taga-tagbilaran. Hangtod nga niadtong 1932 dihang napili nga gobernador si Garcia, ang mansyon nahimong opisyal nga residensya. May kwarto alang sa mga unang pamilya ug may kwarto usab alang sa mga katabang nga gitagana. May kananan ug may kaugalingong kusina. Apan sa panahon sa mga Hapon, gihimong puy-anan sa mga opisyal sa Japanese Army, samtang si Garcia nag-organisa sa mga gerilya. 1953 dihang nahimo si Garcia nga vice-presidente ug ang mga napili nga gobernador sa Bohol may mga balay nga duol sa tagbilaran, mao nga ang Governor's Mansion nahikalimtan. Gipailawom sa renovation ni kanhi Gobernador Lino Chato, ang mansion usab nahimong People's Mansion humad sa EDSA Revolution. Niadtong linog sa 2013, dihang ang Kapitolyo nagunob, ang gobernador mipili nga sa mag-opisina sa mansyon. Karon ang karaan nga mansyon gipuy-an na sa mga buhatan sa kagamhanan nga walay kapasilungan, bugnaw, hamugaway ug puno sa kasaysayan. 7 na lang katuig ang opisyal nga puloy-anan sa gobernador sa Bohol, mag-usa ka gatos katuig na. Kung sa mga tao pa, may 100,000 ka na. Apan kini nga kanhi puy-anan alang sa mga gobernador o walay balay sa tagbilaran, wala pa'y kasiguruhan kung mapiskan bas kaayuhan. Gikan sa Governor's Mansion sa Tagbilaran alang sa Maayong Balita Central Visayas, Ray Anthony Chu, PIA Bohol. Og di usab magpauhi ang sikihor alang sa ilang maayong balita.
Ang isla sa Siquijor nagpabiling ASF-free sa Central Visayas. Tungod niini ni pahigayon og meeting kauban ang mga nagkalain-laing ahensya sa gobyerno diin gituki ang updates on African Swine Fever o ASF. Ang maong meeting gipanguluhan ni Dr. John Jamel B. Patagok, Officer in charge of Provincial Veterinarian Office, diin iyang gipasabot kung unsay mga strategiya aron malikaya ng ASF sa Siquijor. Ang African Swine Fever usa ka dakong hagit sa global nga industriya sa baboy diin nagdala kini og kalisod sa kahimtang sa baboy ug sa ekonomiya sa tibuok kalibutan. Kining labing delikado nga sakit nga gitawag og African Swine Fever virus gikan sa Africa nga mikuyanap sa ubang mga nasod diin nalakip niini ang Pilipinas. Usa kini kahagit ilabi na sa mga adunay mga binuhing baboy ug sa mga veterinaryo tungod kay makahatag kini og dakong epekto sa industriya ug ekonomiya sa Pilipinas. Gipasabot usab sa maong meeting ang mga sintomas sa ASF sama sa taas nga hilanat, hemorrhages sa panit ug internal organs ug pagkamatay sa baboy. Sa itong mga visitor, bisita natin. So, this lang na dito lang dalaw mga processed pork at pork products, dito lang nalang ito siya nanawon. But these are yung mga dito pasulong din sa probinsya sa Siquijor at yung mga market farmers ang affect farmers na may sila ng African Swine Fever. Si Attorney Dale Luis Tudtod, Chief of Staff Provincial Government of Siquijor, misugyot mao nga importante nga ang mga lokal nga opisyales ug mga mag-uuma maghuna-huna ug magplano sa ilang aksyon batok sa ASF. An important thing, we really need to take steps, yun. I think eventually we have to find out, yun. Think about the best, what you think is best for your municipalities. We're actually offering you the advantages and disadvantages, and we hope that from House can discuss with your respective chief executives. Mitudlo usab si Dr. Patagok sa pagtuman sa hustong pamaagi sa pagdispose sa mga hugaw sa baboy ug basura, regular nga paglilinis ug pagdisinfect sa kagamitan, sakyanan ug mga pasilidad, ug ilabi na ang pagpalambo sa kaalam sa mga mang-uuma sa baboy ug sa kadaghanan sa katawhan. Pinaagi sa pagpatuman sa maong lakang sa usa ka regular ug kompleto nga paagi, kaya natong malikayan ang ASF. Alang sa maayong balita sa Siquijor, ako si Juris Lennon Haitin. Ug mao kato ang mga maayong balita dinhi sa Central Visayas. Alang sa dogang detalye, bisitaha ang mosunod. Ako si Rob Cabardo, ug mag-uban na pud ta sunod semana.